Ang milagrosang Birhen Maria sa Lindugon Simala, na ila dili lamang sa iyang abilidad sa pag-ampo alang sa pag-ayo o kalampusan, apano sa iyang dako nga regalo sa paghatag o kinabuhi. Siya girespeto sa iyang papel sa paghatag og anak sa mga babae nga nagtinguha sa pagkainahan. Sumala sa tradisyon, nagbuhat siya og mga milagro nga nagdala og paglaom ug kalipay sa mga tinuoray nga nangayo sa iyang tabang alang sa panalangin sa pagkahimugso og anak. Pinaagi sa mga mahayag nga lihok, kini nga pasundayag magpakita sa lawom nga dedikasyon sa mga tawo nga nagtuman sa iyang milagrosong gahom. Ang mga milagro ni Inahan Maria usa ka makadasig nga pagpamatuod sa iyang walay kinutuban nga kalumo o gugma, nga magpakita sa iyang abilidad sa pagdapo sa kinabuhi o pagtuman sa mga tinuoray nga pangandoy sa mga nangayo sa iyang tabang. Mga deboto sa Birhen sa Lindugon, palihog, dawata ang contingent number 3 gikan sa St. Augustine Academy Incorporated, Alcantara